Nakaidol, kaon ta. Sulur ni mga idol, sulur ni. Sulur ni ron. Pedro! Pedro! Gusto kong busog, laag rin sa Robinson. Nadari ang mga lami nga pagkaon. Lami sa tiyabulsa. So, ano? Yummy. Ayun na, sa pinunggaya ninyo. Nga na ta. Basta mga buko, musapon ko rin. 300 ni, hindi mo usapon buko. Ilokon ko ni kay mahal kay ni. Ano ba day? Buat naman yung susod. Naik. Ini mada. Mga pungag tani. Tani kalaki niya. Swerte lang mo ako kasi. Ilok is life. Mabukog tapangalam. Kira gwapong sa. With Sprite. Mimde no. Iulik ka to ni. Sarap. Ay.